Ako nakasabot nga kamo nagpalandong paghihapon diha sa inyong mga kasing-kasing og kini nakapasubo kanako nga ako kinahanglan gayud nga mamulong mahitungod niini nga butang kay kun kamo mo pa talinghog ngadto sa espiritu nga nagtudlo sa usa ka tawo sa pag-ampo. Kamo nasayod nga kamo kinahanglan gayud nga magampo kay ang dautan nga espiritu dili motudlo sa usa ka tawo sa pag-ampo. Apan motudlo kaniya nga siya dili gayud kinahanglan magampo. Unsa daw ang giingon diha? Nganong man nga ingon ana man? Ngano Nga ingon man? gitudlo o? Unsa giingon? Ana man ko. Kaya dautan. Apan motudlo kaniya nga siya dili gayud kinahanglan magampo. Kinsa man to? Kinsa ang dili magtudlo? Basahon nako balik ha, paminaw. Ana siya kay kun kamo mupatalinghog ngadto sa espiritu nga magtudlo sa usa ka tawo sa pag-ampo, kamo masayod nga kamo kinahanglan gayud nga magampo. Kay ang dautan nga espiritu dili motudlo sa usa ka tawo sa pag-ampo. Apan motudlo kaniya na siya dili gayud kinahanglan magampo. So kung kita di ay kung dili ta nagaampo, kang kinsa man naagikan? Kamo kuan sata. Kung dili ka magampo tay, kang kinsa man naagikan?